Mayong adlaw kanatong tanan kaninyo sa diha tanan. Atong pagahigutan karon ang mga pulong sa Ginoo. Ang pagkamatinumanon ngadto sa Dios. Nakasulat sa Sirak. Anak, kung mag-alagad ikaw sa Ginoo, pangandam alang sa mga higayon nga pagasulayan ka. Pagbuhat sa kinasing-kasing ug sa tinuod. Pagbaton sa pagkabugnaw kung moabot ang mga kasamok. Pabilin diha sa Ginoo, ayaw gayud pagbiya kaniya ug pasidunggan ka sa katapusan sa imong mga adlaw. Dawata bisan unsa ang mahitabo kini kanimo. Bisan kung pakaulawan ka, pagpailob ang bulawan sulayan pinaagi sa kalayo, ug ang kinaiya sa tao sulayan diha sa luhudno sa mga kaulawan. Salig sa Ginoo ug tabangan ikaw kaniya. Pag kinabuhi nga matarong diha sa iyang dalan, ug ibutang ang imong paglaom diha kaniya. Kamong tanan nga mga madlukon sa Ginoo, paabuta ang iyang kaluoy. Ayaw kamo pagtalikod kaniya, kay masukamod kamo. Kamong tanan nga mahadlukon sa Ginoo, salig kaniya, og sa walay duha-duha. Gantihan kamo, kamong tanan nga mahadlukon sa Ginoo, pagpaabot sa iyang mga panalangin sa kaluoy og sa kalipay nga walay katapusan. Huna-hunaa ang mga katigulangan og palandunga kini. Aduna bay gibiyaan sa Ginoo kanila nga naglaom kaniya? Aduna bay gitalikdan sa Ginoo kanila nga sa kanunay nagtahod kaniya? Aduna bay wala tagda sa Ginoo kanila nga nagampo kaniya? Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Nagpasaylo siya sa atong mga sala ug nagamping siya kanato sa panahon sa mga kalisdanan. Apan sila nga nawad-an sa pagsalig nagpadulong sa kapildihan. Kamong tanan nga makasasala nga buot maglakaw sa duha ka dalan. Ang kapakyasan sa walay duha-duha moabot kanila nga mawad-an sa ilang kaisog. Wala sila'y pagtuo busa, wala sila'y panalipod. Moabot gayod kanila nga wala na mulahutay. Unsa may ilang buhaton kung ang Ginoo moabot na aron paghukom kanila. Sila nga madlukon sa Ginoo dili magsupak sa iyang mga kasuguan, sila nga naigugma kaniya magkinabuhi sumala sa iyang gusto. Sila nga madlukon og mahigugmaon sa Ginoo maningkamot sa pagpahimuot kaniya og magmatngon sa pagtuman sa balaod. Sila nga madlukon sa Ginoo sa kanunay andam sa pag-alagad kaniya. Magpaubos sila at tubangan kaniya og moingon, among isalig ang imong kaugmaon diha sa mga kamot sa Ginoo, dili diha sa mga kamot sa mga tao, kay ang kaluoy sa Ginoo sama sa kadako sa iyang kahalangdon. Amen. Mao ang mga mensahe nga kanunay ginatong gipahinumdum sa Ginoo kada adlaw. Kung kinsa man katong ganahan nga mo simba kada adlaw, ang tibuok Biblia mao kanay gisangyaw kanunay sa mga kaparian nato ug sa mga pastor padiha. Gitaid nila gikan sa sinugdanan hangtod sa gikan sa Genesis hangtod sa
gipadayag. Ang sa Katoliko mao na ilang gisubay tulo ka bahin sa Biblia, ang unang pagbasa, ikaduhang pagbasa, Salmo, Ebanghelyo. Mao nang patudlo sa Ginoo nga mao nagisangyaw sa mga kaparian kuno. Nya dayon magumili gamay ang mapari, dayon mag-amahan namo din sila. Our Father. Nya dayon mga pulong sa Ginoo tanan ilang gisunod. Mao sad na ang mga pastor sabsad tingali nga ang ilang gipangsangyaw mga pulong gyapon sa mga Ginoo. Pero dili lang sa nato og kita tanan mga pare mga pastor dili lang ta magdinautay maghigugmaay kita kay wa gid taon na diri sa Biblia wa gid nato babasa kung saon nga nagsugo ang Ginoo pag dinautay kamo. Wa gid ug naay mag-ingon ang Ginoo nga ug naay magtukod og relihiyon hala dauta to niyo relihiyon dito aron na moy daghang maagni mamalhin. Wa gid magsugo ang Ginoo na. Pagsangyaw lang kamo sigo sa iyong kabubuton ug unsa nang naa diha sa pulong sa Ginoo nga iyang gisugo ug iyang gipasangyaw mura kana dili na nato pun-an nga aton dauton pun-an naman mura na isangyaw magbuhat mga maayo nga aron makita sa mga tao may ning mga relihiyon na kay mga maayo kay buhat bay tinagdan na anatan nila manudtan nila kay makita nato nila mga maayo sila malamon sila may mga buhat may batasan friendly ana na to makita ang mga pulong sa Ginoo nga iyang gipiyal diri kanato nga aron kita usa ka magsasagyaw. God bless kaninyong tanan. Manginaot ko nga naman itong practice itong kagalingon. Daghang salamat.